Higala igsuon, maayong adlaw sa inyo. Sa tibuok kasulatan, adunay part sa Bible nga gihisgot sa Matthew chapter 24 verse 14. Direktahon ta mo. Naingon dito og kining maayong balita igawali sa tibuok kalibutan, no? Mahitungod sa gingharian sa Dios. Iwali sa tibuok kalibutan ug unya moabot ang katapusan. Gusto sa Ginoo nga ang tanang tawo masayod, no? Mahitungod sa gingharian sa Dios. Then sa daghan-daghan kaayo gigamit karon TV, radio, din sa social media, nakita ko diri daghan jud kaay magwawali, no? Muna mga tao nga istoryahan nimo sa ako balhin-balhin tuuhan ti ang ako asi ako namataan mao lagi ako pakamatyan. Kinaglibog na daw sila kinsay matuod. Pero walay laing tinuod ang pagtulon-an ni Jesucristo. Kaya naingon din sa Bible, bisag kinsa pa'y mag-una, basta dili magpabilin sa pagtulon-an ni Kristo, siya wala makaila sa Dios. Mauna nga ako, dili ko focus sa relihiyon. Iisip lang ako, kuan ko, kanang mo attend kong simba niya, dili parehag karatula sa amua, kanang mudayo ko. So, mo-join kong simba diha, tungod lang sa ngalan sa Ginoo. Dili ko interesado sa karatula. Mas importante sa Ginoo na akong i-base ang pagtulon-an sa sulod nga kanang gitudlo. Tudlo sila may tungod Jesus ug sa uban pa mga pagtulon-an. So kung moangay ako espiritu, di ako, no, mo-join lang. Pero pag uli na ko sa among dapit, kundiin ko na anan nga church, dito ko. Kaya tinuod igsuon. Dito sa kingharian sa Dios, wala na maghisgot og relihiyon dito, no? Duha lang gisgutan, no, ingon diha, dili relihiyon. Mo gitapo ang tanang kanasuran, pinulungan ug ang tanan nga katawhan. May atubang didto sa gingharian sa Dios. O gilain ang karnero gikan sa mga kanding, no? Giduha lang ka pundo, karnero ug kanding. So, ang karnero nagatipad to sa mga tao sa Ginoo nga matarong, no? Then ang kanding nagahisgot kadto, gitipo ngadto sa mga tao nga dautan. So, duha lang. So, dito naman gisgutan ni ikaw, ang ka, sa reliyon ni mo ngalan, dito ka. So, gilain-lain, papat tinaghan ng pundok gisgutan. Duha ra may sigutan, matarong og dautan, kanding o karnero. So, ang karnero, ito ibutang sa gingharian sa Dios. Ug ang mga kanding, kabalo na ta. Ito sa kalayo nga may katapusan, nga mao ang ilang silot. So, karon dito sa kalibutan, kaya ta mong ideya, no? Ang inyong kaluwasan, puntarya sa Ginoo, ug siya iyahang pagtulon-an, then iiri sa inyong hunahuna ang inyong libuti sa inyong relihiyon, no? Amo ra gyud kami ra gyud maluwas. So, no, tanan nga nagbuhat og matarong, nagsunod sa pagtulon-an sa Dios, ug nag-ila kay Jesucristo nga Ginoo, siya sakop sa pamilya sa Dios, no? Kasi diyan nakabig ta, na membro na ta diha sa pamilya sa Dios. Ug nahimo na tang pinili katawhan. Una nga, lang, no? Ay na mag-focus sa reliyon karon. Nagisgot ang Bible nga ang Dios hapit ng balik. Magbuhatag matarong, mag-alagad ta sa Ginoo, o mo-attend sa mga bulaton,
Maulah na nga akong ideya nga ihatag, no? Magalaga jud sa Ginoo. Kay kung magbuhat lang ta o magtagbo tapos nagkaugaling din sa kalibutan, ang tanan is biyaan lang nato. No, makapundar magagdag kong balay, mansyon, sakyanan, luho nga kahimtang, unya di ka mga lagad sa Ginoo. Pag-abot sa panahon, ikaw ang makaluluoy. Una nga, dili base sa atong kaluwasan ang atong pagkabahandianon. Kung dili ang atong bahandi nga langitnon. Nindot man kabaton kagkabtangan pero ayaw gayud wada ang pag-alagad sa Dios. So kana lang siguro, no? Maayo ang ideya diha sa atong Kristohanong kinabuhi. Abihin mo, ang kuhaag base sa Bible, sa paghukom, sa Bible magkuha ang Ginoo. Maghukom. Isa nakasulat diha, siya, ang akong gisulti kaninyo, mo'y akong ihukom kaninyo sa uhing mga adlaw. Muna nga, di ta kamahay. Nagmahay pa day ka. No? Lisod man isa-isahon mo. So, naay TV, nara sa imo, minaw ka dili. Naay radyo, sa kinusuukan nga lasang, or dito sa bukid. Naay radyo. Naay social media, tanan nag-upload na o cellphone. So, nara sa imo, tuo pa ka sa mga balita. Mauna. Salamat. Please subscribe my YouTube channel, Isabel Rica. Thank you.